Kayo, lo. Sige na, Nay. Ay, ginawa ko, lo. May problema. Salamat kayo, lo. Salamat kayo. Sige na. Agang grasya sa Ginoo, lo. Nay, mayong hapon. Ay, hapon po. Makagikan. Nangarbis lang ko buhanlong. Kaya akong baligya. May na lang makapalit ko bugas. Kaya nga naman, Nay, wala na bugas sa inyo. Malisod lagi nilo. Lisod kayo yung pan. Kung ba nang long, napoy maintenance niya. Wala po ipan. Amo. Naalong. Maugin ako ka. Hindi daw. Maintenance ako ba nalo. Wag ipalit po. Akong mga bata nung sa Manila. Wala lang yun ang pagkabala. Doon ako bitaw ko. Kung sinisin bitaw ko no. Parang nagsurusuroy lang ko lang. Pagkakita tag mayo. Nagsusuroy ka na, makakitag maayon. Wala yun ay may bugas ng balay, Nay. Pila naman kaadlaw. Luhan na lagi ka anlaw nung. Kung sa may kinakaon ninyo dito. Wala naman kaan. Karlang, saging, gabi. Karlang saging gabi, sa sulod sa duwa kaadlaw. Kunya karon gikan kas bukid kay nakuhaan ka ng buwahan og usa na. Buhan ng rambutan lo. Handa pakita ra ko, Nay. Mo na imong ibaligya. Pila may halin na, Nay. Mahalan tingali ng kapig 50. Makapit na ako bugas 1 kilo. Mahalin ra ng mga kapin 50. Makapalit na bugas 1 kilo. Lain man lagi lo. Kita magbaligya. Bato kayo. Kita mamalit. Harvesta na. Mo tinuod gyud na, Nay. Dito. Magin na. Bali duha na mo kaadlaw si kaon na ng duma. Mga gani. Agwanta na lang lagi lo. Magtabirak. Pila man mo kabuok nagpuyo diha sa isa ka bubunay. Tulo akong bata niya. Tuwa dito sa Malilay Gabos. Nagkat-kat og lubi niya. Nagdisgrasya po datong isa kaadlaw. Ay sus. Nagi. Nawag da sa mga nga man. Disgrasya mo. Noon sa man na motor? Na nagmotor niya. Nakuha ko na niyang ulo. Samad. Unang wala ka trabaho ron. Wala. Kibali na kanang imong anak nga na disgrasya mo na nang ginabuhi para sa inyo. Wala niya buhi. Kato sulod sa atong pagkadisgrasya niya, Wala siya kapadala. wala nakapadala sa inyong kwarta mo nang nagkaon lang mong duma. Saan na lang nagduma? Kanang rambutan og lansunis na inyuhan na kaw galingon. Oo, ama niya kaguling mo na. Kahit kigaan mong kinabuhi adong. Sa may may gihatag sa Ginoo ang inana among kapalaran. Tawato na lang. Sige lang, Nay. Mo na giingon, Nay, ang Ginoo, Nay. Mga gani. Nakabalo ang Ginoo nga gitagaan kag problema niya. Kay tungod kabalo ang Ginoo, Nay, nga makaya nimo. Walay gihatag nga problema sa Ginoo nga dili nato makaya. Mo na giingon, Nay, once nga tagaan tag problema sa Ginoo, Nay, buot pasabot gidasig kaniya og dituo ba gyud kaniya. Di ba, Nay? O anak man gyud na, Nay. Kay daghan may tawo karon, Nay, nga gitagaag problema sa Ginoo pero nakalimot na sila kay tungod na ingon ana sila. Nganong o mo nang giingon ni Nay nga daghay nagbasolsos ug napay Ginoo nganong gitagaan mo kung ano nga problema. Mo na giingon, Nay, sa klaro nga istorya, Nay, ha. Gitagaan tag problema sa Ginoo kay tungod kabalo ang Ginoo nga atong makaya. Mo na giingon, Nay, ang Ginoo, Nay, naglantaw permente sa toa. Ha? Nara sa ato na Oo. uban-uban. Mana na permente. Mo na atong kuan na Marami na atong moabot ang panahon, Nay. Kaluyan ka sa Ginoo pohon. Makalingkawas sa kasi imong kalisod. Unya karon, Nay, lain pa ato. Pila man ang imong kuan? 50 pila man na kay ako lang palit ana. Kita na lang nilong kay 50. Hangyoon ko na lang nag 40 siguro. Ha? Ikaw. Oh, sige. Nakay sinsilyo? Nawa ko sinsilyo ana lang. Ano dito ko? Wa kay kwarta jud ay. Imuhan lang na, Nay. Salamat long. Sige. Mana lang long. Makapalit kag bugas, ha. Bugas. Naghisgot mga gaina nga imong bana nasakit walay tambal o ipalit og tambal. Salamat kayo long. O kana ipalit na nimo og bugas, ipalit og tambal. Salamat kayo long. Oh. Sige ra. Salamat kayo long. Sige ra, Nay. Ay, ginawa ko long. May problema. Salamat kayo long. Salamat kayo. Sige ra. Agang grasya sa Ginoo long. Ay, ginawa ko kalisod long. Sige ra. Moray. Long, salamat kayo. No, kani kana bugas nimo, Nay, tambal sa imong bana, kani ipalit nimo og sudan. Salamat
Salamat kayo long. Walay problema nay. Ha? Salamat pang talong at agad kabasgo sa lawas. Salamat sa Ginoo nay. Abot pata ng katuigan. Salamat. Salamat kayo long. Sige. Unya nay, napay tao dito? Oh, tapa man dito dong. Napay tao dito? Pa dito. Sige nay. Unya karon nay, di na ako magdugay. Sige long. Ha? Nya. Salamat kayo gid long. Salamat. Mamaray ko sa imo nay, okay ra? Okay ra. Ako na nay imong kuan. Sige nay. Salamat kayo long. Sige nay, salamat pud nay. Salamat. Mauli na ka. Huli na. Pero na pa mga tao dito. Oo, O sige nay, agtos ako. Sige nay, amping ka nun nay.